17 ka mga panimay ang gilamoy sa sunog sa Lower Laguerta, Barangay Lahuging, Dakbayan sa Sugbo. Samtang laing usa ka establishmento usab ang nasunog sa Barangay Sambag Unog. Ano ang report ni Alan Domingo? Miol ba ang sunog pasado alas 8 kagabi nga daling milamoy sa Kabalayan sa Lower Laguerta, Barangay Lahog. Tungod kay gabi na ang ubang mga tagbalay nakatulog na og sa ilang pagmata dako na ang sunog, hinungdan nga gisalbar nila og una ang ilang kaugalingon ug wa sila'y napunit nga kabtangan. Natulog lagi ko ato niya. Akong cellphone nabilinsad sa sulod sa balay. So wa kay napunit mo? Wala jud. Matod ni Rolando Rosales nga kalit usab kaayo ang naitabo og tapadra sa ilahang balay tungod ang nasunog, diin posibleng problema sa kuryente kuno ang hinungdan. Ano alimungawan ni kay pagsagit-sagit sunog-sunog pag mata na mo lili kayo man gyud mo to among nasunahon na mga bata ra yun masipte. Naglisod ang mga fire truck sa pagsulod sa dapit tungod sa kasuok og hagipot nga agianan. Mukabat sa 750,000 pesos ang gibanabanang danyo sa sunog. Bisan pa sa kahagipot, ngit-ngit ang lugar, ato rang natabang, nga gipaubos na to first alarm ang maong sunog. Samtang laing sunog ang naitabo niya itong Sabado sa kadlawon, diin gilamoy ang usa ka establishmento nga gipaabangan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.